back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Ano mo, ay? Wa? Sa? Tabangi ko dito tulanding, be. Wa? Tabangi ko. Ha? Ha? Huloy. Naon sa manikan ay Chelsea? Naon sa'yo? Ha? Daddy yung di mami. Ha? Si Derek's mami ninyo? Naon sa manikan sila yo? Naon sa'yo? Oh, wana. Nibil na. Unya na tawag istorya bahin na iyo. Karanang bakanta na iyo. Hello? Hello, bro? Pre James? Kumpleto gini mo ha. May bro na, may pre pa. Kuya Baldwin. Si kuya. Kuya ka manggod na ako, nga parehas nung tag-edad. Ano lang ko pagguri-guryo pa diha, pre? Bro, kuya, ug ati Baldwin. Sige bro, ha? Usog ka bro. Naati na magutawang ko. Alay ko dire-diretso sa office be. Mayo kay wapang ubang mga taga-opisina. Dili ta mag-istorya dinhi sa cellphone, lolo. Usog. Sige na yan na pagdugay. Aron dili ka matawag og lula na gyud. Uso? Unsa man dito yun mo nako, bro? Aw. Pre pod. Ako babayangan nga musulti nimo kung siya akong tuyo nimo. Pre Baldwin. Usuy Badwin. Asa mang ila na, bro? Wag tam gani mo. Ay mo pag dili nila natutaso ni istorya ha. Diretso na lang kahag unsa imong isulti nako. Sugoy ang anak ko isulti nimo, pre. Bro. Oh, Mari. Kita. Di ka magpapiri ha. Gimari sa ko nimo. Sulti na. O si sulti na. Di ka masulti. Kay isulti na ko ni Boss Emil ang tanan nimong anomalya dinhi. Ha? Bro. Pre. Ayaw na, pre. Ulay unay, pre. Uy. Kumpare. Unya, bro, payud. Hello, Miss G. Miabot na si Boss Emil diha sa inyag office? Ay, uy, bro. Pre James. May sa ako na mo. May sa ako na mo, pre. Maluoy ka na ako. Bro, pre. Disukay ko pangitag trabaho ron. Ibutang na intercom pala yung pre. Bro, di na ko mausap. Ayaw nang sabtihin siya ko sa akong kahanggaw din sa kumpanya niyo. Maluoy ka, pre. Bro, di na lagi. Di na mausap, pre. Wa kay gisulti ko nun siya nahimo nimong sayop. Miss G, Ibutang sa ng intercom, bro. Bro, pre. bisag dili ko pa niibutan kining intercom. Way mo tubag dito sa office ni Boss Emil. Kay wa pa si Miss G dito. Wa pa bisan usa ka personnel nga miabot dito. Wa pa day tao dito. Giblaf na day ko nimo, pre. Ikaw gyud, bro. Pre. Ilad ko na. Ako mangilad nimo. Kung moabot si Boss Emil, mao gina ko pagigsultihan niyang tawhana ka. Bro. Ayo, bro. Nakasala ko nimo, bro. Gatagan akong number ang cell number nimo tong gi-applicant nga ginhalag misri kami nga imong gi-interview kay wala si Boss Emil. Aron mapatabang siya nimo nga makasuod sa trabaho din sa atong kompanya. O sa usang rason? Kuan. Kining gamay diskarte gud, bro. Dobre ragon nga diskarte. Pinubri nga diskarte ha. Kay pang take advantage nimo niya. Unya ako imong gisugba. Ha? Pre, bro, sorry na ba?
na lagi mausab. Sige na, bro. Bisan pagdili na nimo usbon bro, og pre, og maripagid ka ha. Pero, nakadamage ka na. Tungod sa pagpanawag niya ito babayhana sa akong cellphone. Diin si Melanie nga akong asawa, maway akong kipatubag. Kay wa lagi ko magtuo, nga pinubri ba di ito nimong diskarte. Nasuko si Melanie, ug gilain og sabot ang iyang pagtawag nako. Ug gidiretso lang usab og putol ang tawag. Sa pagkadungog tingali niya nga babae ang nakatubag og klaro nga akong asawa. Di na lagi mausab, bro. Hindi na mausab. Oh, more pa, bro. Oh, more pa, bro. Bro, more pa, ha? Di na gyud. Lagi, bro. Pre. Promise. Di na lagi kumusab lagi, bro. Di na gid lagi. O lain na sab nga diskarte. Di lagi na diskarte lagi, bro. Tinudan niya ng gini, bro. Tungod si mo pinubri nga diskarte bro, sa daan ako. Gihukman ako ni Melanie. Ug nausikan gid tanog luha ni Chelsea nga imong inanak ang pagsita og pagsusi sa akong asawa kung kinsa to babayhan na ang mitawag nga iyang natubag. Sorry, bro. Ha? Sorry, gid kayo, bro. Ipasalin ako nga. Di na gito mausap, bro. Seryoso ko, bro. Pre, di na gito mausap, ha? Pasailoan ko. Makisulti kong Melanie bahin ni bro. Ako na yung mapasabot niya sa tanan, pre, ha? Oo, lagi, bro. Oo, lagi, pre. Pasailoan lagi ko, bro. Sa sobra na kong paniguro nga makatrabaho ko. Sa maong hitabo nga ang wife ni Sir James ang nakatupag na ko. Murag mao na hinuon to'y makaingon. Adili ako madawat sa maong company. Ay, nagtuumang ko kumadaran ako parahig si Sir James sa maong akong gitawagan. Ay, hala, may nanawag sa messenger? Uy, si Sir Baldwin man eh. Usap kayo ang tuyo? Klaro na ba dyan kayo nagpa-chancing siya na ako? Hello, Sir Baldwin? Ayaw na lang itong usbot tong pagpanawag ni mo ni bro James. Ri kami, ha? Ang ato ani nga maghuwat na lang tagong sa results application sa company. Kung madawat ka ba o di? Kaya naman ay, Sir Baldwin, miyan sa man ang asawa. Kay asawa mo ka to ni Sir James ang nakatubag na ako. Nga na di ay ganang nasuko siya na ko, sir. Nag-away sila ni Sir James. Mao ba, sir? Oh, kining koon. Maingon gid ana. Kay gidiretso man magputol ang imong pagpanawag diyang ang asawa ni bro James ang nakatubag. Ay, hala. Mao ba, sir? So, sa imong gisulti karon, sir, mura man og ako nasabot nga wa na ko'y paglaom nga makasud sa inyong company. Dili ba? Gusto ko, sir? Kuan. Di naman sa ingon nga wa kay paglaong nga makasuod ka. Ang ato lang ani nga magpaabot lang ta. Kay ang hukom gud sa iba application, di man ako. Di sab si Bro James. Bisan siya pa yung nagkandak sa inyong interview, kaya ang amo man yung boss sa company nga si Boss Emil. Ang mo desisyon kay siya may among labaw. Ay, nga sa ato pa di ay, sir. Klaro na gyud ay nga dili ko madawat. Nga, huwag gyud kay ikatabang na ako, sir. Ay, wa ko magingon ana. Basta ang ato, ako mahimo nga mahangyo ta sa mga tao nga tanaw nato nga makatabang nimo aron makasuod gyud kas company. Mao na. In other words, sir, ang salaktod, milagro na lang gyud ay ang chance nako nga makasudi, ha? Mao ba na iputi mo ipasabot, sir? Sir Baldwin? Ay, paitay ni ko. What I load, boy. Magsige lang, unload. What I data. Ditong katanaw sa internet. Og di sabta magaduwa og online games. Ay, what I lingaw. Sa mo tatundo ka pagpinaabot sa pagpamuhilan day Chelsea ini. Oh, ay. Ay, butanding. Butanding ba, wey? Ay, di ko mag-gensay ni sa akong titag ko. Stilan si Day Melanie, manti ay. Ana, niya lagi siya. Ngano ka, ha?
Ay, hala ka, Madam Milans ba? Aw, day Milans di ay. Gibulgara na sa ni mga gungan nga turanding. Uy, nakadungong ginoon mga people din. Almo Moreno in Cape Version man. And form rabaning agong pagpaila din nila. Ano? Ako'y labot kun Alma Moreno o Dabiana ba'y tawag nila ni mo din ituranding. Ay. O, unsa? Dabiana pag yun. Padalis Dabiana, uy. Long time ago na. Day Milans. May importante kong pagkisultihan ni Chelsea. Mao nga doon ako siya og lunch sa gawas. Inig-dismiss nila. Kuhan ka nang unsam di ka importante yung imong pagigsultihan niya, Day Milans. Ha? Unsam ka importante? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!